nga pagpamalandong karon sa mga pagbasa nato karon kini nagisgot man mahitungod sa padulnganan nato nga mao ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Mao nga sa atong pamalandong na tuguti ko aron ma-deeply appreciated nato ni mubalik ta gamay o ato ta manukan sa atong bag-o lang yun nga gisaulog mga igsoon nga kasaulugan sa atong kinabuhi isip simbahan, isip katawhan sa Dios. Katong pitsa 1 o pitsa 2, no, November 1 and 2, kay daghan ra ba kayo ninyo wala makasimba adto na nagkot lag kandila no. Mubalik tagtanaw ato mission kay katong duha ka adlaw ang November 1 and 2 motoy pagsaulog nato sa realidad sa atong kinabuhi isip simbahan. So kasaulugan nato to isip simbahan nga diin kita gipahinumduman nga magisgot ganitag simbahan o katawhan sa Dios. Dili lamang ta magisgot sa simbahan katawan sa Dios nga ni adinis kalibutan atong namatag kahayag, meaning kamo og ako. Dili lang kay kung magisgot tag katawhan sa Dios, dili raman kita ang katawhan sa Dios. Na may katawhan sa Dios nga wala na niining kalibutan na. Ug motoy ato ang gihinumdom atong 1 og 2 nga diin atong pitsa 1 kay tag Todos Los Santos mautoy paglaom gipatan-aw ta kita nga simbahan nga nakigbisog sa ato ang pagkinabuhi ning kalibutan na gipatan-aw ta sa simbahan nga ato untang puy-an nga mahilakip ta ugma damlag. Mao ni ang simbahan o katawhan sa Dios nga nagmada ugon tungod kay naila na ang kahimayaan nga dayon. Mauna ang ato ang pagpananaw maison. Muna ang atong ambisyon ngano tang gapabunyag, ngano tang midawat ni Kristo nga unta mahilakip ta sa mao nga simbahan. Taga diin man to mga tawhana, diin man to sila gikan mga igsoon. Mo to sila simbahan nga gikan dining kalibutan na, gapuyo to sila diri sa una. Unya kay mo man ato kasinatian, di man lagi ta mulungtan ning kalibutan na mamiya magyutang tanan. Dili ba? So wala magpasabot kay namiya na ta dinhi, nawala na ang atong pagkakatawhan sa Dios. Dili gapadayon ni siya dito sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Mo man ang gisgutan sa atong Ginoong Hesus gani mga igsoon mi ani siya aron nga pagsaksi pagsangyaw nini moong kamatuoran na. Pero gali lang kay ang kaaway sa Dios wa man malipay ni anak mo nang gipatay siya kay aron nga mawala ta sa atong pananaw may tungod sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Mo na nga gipahandom ta ato aron nga kita akong balikon kita nga simbahan nga nagpuyo pa ning kinabuhi mahimo tang responsable sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Kay nung duman nato nga dili man kita maoy tag-iya og maghalatag sa kinabuhi. Kamo ug ako igo lamang ta nga nakadawat ning kinabuhi o gipakatawo taning kalibutan na dili sa atong kaugalingong katuyuan o katuyuan sa atong ginikanan kundili katuyuan niya nga nagpaambit sa iyang kinabuhi dinhi nato. So munto sila ang simbahan nga nahinluan na muna atong paglaom. Unya pananglitan mo yung tanya, Pader, sa atong pagpaningkamot nga makasulod ta din na nya mubiya na ta din wa ta mahinlo unsa may mahitabo nato. Mo nang pitsa 2 moy atong gisaulog gahandom ta gahalat tag mga pagampo sakripisyo sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesus alang kadila nga namiya na ni kasimbahan nga nibiya na ning kalibutan na aron sila usab mahinluan sa sala nga moy nahimong babag pagsulod nila sa kahimayaan nga dayon.
Munang dini makasabot ang mga igsoon, ngano nga ang mga patay, nga mga igsoon nato, mga matay, dili nato pasugalan, paampuan. Kay kanang na nagsugal mga igsoon, wala na magampu sa namatay. Kung wala po na isugal, di po na manganha. Di ba? Oh. Mabita itong dito sa Binteryo, muna akong giingon sa mga nanimba, nagsimba dito, ko nga, maayo unta o guman aning atong November 1 anto celebration, kita nga mga buhi ng kalibutan na maghimo tag pamilin-bilin sa mga kuan na to sakop sa panimalay. Wala bang last will and testament ba? Nga atong ino ng ato ang sakop sa panimalay. Mamatay gani ko pohon, ayaw gyud ko niyo pasugali ha? Kadi niya ko kasulod sa langit. Kay pag-ampo ang gikinanglan mga igsoon. Nya imo po ino ng mga sakop sa iyong panimalay nga kay ug makamo po'y mauna nako pod pohon, di punta mo pasugalan aron malangit pod mo. So gipasabot ani, let us form a culture of faith mga igsoon. Kultura sa pagtuo mauuntay mahulma dinhi nato mga igsoon. Na nganong kini may akong gihimo nato nga himong anit introduction sa atong pagbalan. Kay mo magigiskutan sa atong mga pagbasa karon mga igsoon. Nga diin kita sa atong mga pagbasa karon from the first reading to the gospel, dini giskutan ang pagmatuod nga aduna gyud padulnganan ang tao. Kay gani mao man ni ang gisangyaw sa atong Ginoong Hesus nga dunay kalibutan sa kinabuhing dayon ug ang tanan nga nangamatay pagabanhawon. Munang daghan na po'y mga tao may isun nga wala mo tuo ani. Munang nga karon gipamatud-an ni mga igsoon gani katong Nobyembre 1 ug 2 mao to'y pagmatuod natong daan. Mobitan na mga igsoon ko nakadumdum mo 2 Sundays ago or 3 Sundays ago. Nga mipaambit ko dinhi niung ko nga kung dili gani ta makakaton sa ato makasabot sa ato matawhanon nga mga panghitabo o dagan sa atong kinabuhi ning kalibutan na unsaon nato pagsabot sa mga realidad sa kinabuhing dayon. Kadumdum ana kay di ba akong giingon nga kun ang kabuhatan sa Dios ang kalibutan, the universe, apil na tang mga tao, ang Dios mo'y nagbuhat kanato, then ang iyahang creation kita nga yang binuhat mao di ay ang pagpadayag ug nagpaila sa kinaadman sa Dios. We are the expression and the revelation of God's wisdom. Mao nga kung dili ganita makakaton niining atong kasinatian sa kalibutan nga mao ang God's wisdom, how can we understand sa umaabot sa Pinoy-anan sa Dios nga mao ang iyang kinaadman mismo? Mao nang mga igsoon sa paghisgot may tungod sa kalibutan sa kinabuhing dayon, muni ang gisgot nato para din sa ebanghelyo no, unsa may gisgotan sa ebanghelyo. Atong balikon, dunay pundok sa mga tao nga gingalag mga Saduceo. Na kini mga Saduceo mga igsoon, muni sila ang mga tao nga dili mutuo nga ang mamatay mabanhaw. Na pareho sa atong panahon ron, di ba namo pa yung mga tao dili mo tuo nga mabanhaw ang mga minatay? O muna sila yung mga modern Sadducees mga igsoon, no? Ya, normal kayo, logical kayo ang iyang presentation. Mabita na mga igsoon nga kining kalibutan sa kinabuhing dayon, dili nato ni ma-appreciated, dili nato ni masabtan with pure reason. Di nato ni masabtan in pure reason. Masabtan o mabalaan na ito in the eyes of faith. Munang kilang naagoy pagtuo mga igsoon. Mao nga diya sa pagtuo, kung mutanaw lang tas atong kasinatian, makasabot gyud ta kaayo, makaingon ta nga naagyo di ay kalibutan sa kinabuhing dayon. Pinaagi lang sa atong tawhanong kasinatian. O gani ang example dinhi nga gihatag dinhi kaning kaminyoon mga igsoon. Kaminyoon. Okay, balik ta sa ato ang ordinary human experience. Unsa man goy kalagmitan? Kalagmitan ha? Rason nganong magminyo ang tawo.
Bi kamong mga nangaminyo, kalagmitan, unsa magoy girason ninyo aron mo magminyo. Mayong buntag. Unsa may kalagmitang rason sa mga magminyo. Unya, kung dili makabot ng ilang rason, makuan dayon, mag-crisis dayon ang kaminyoon. Biyon sa may kalagmitan nga rason, di ba may nga, mas may mong ginig magminyo ta father kay aron na atay anak. Di ba? Nganong layhan matang naay anak. Kay bulan pader na ay makaatiman namo ini katigulang na ay makalutog linugaw. Di ba mo ni kalagmitan nga rason? Pero pangutan na mga ison, muatiman ka ng inyong anak nga inyong mangipa-eskwela gitudluan nga pa-DSWD mo? Muatiman ka na ninyo? Mulugaw ka na? Nga di man ninyo tudluan ganig unsaon paghaling? Sa paglugawan na, di ka balong manglungag. Si awas, ha? Una, muatiman lamang ng inyong mga anak kung kamong mga ginikanan magtudlo, magiya sa inyong mga kanakan nga mahigugma sila sa ilang ginikanan o sa ilang mga magulang o edad. Mualagad lamang na sila ni anak mga ison kung mahulma sila sa paghigugma. Dili pagpakiha-kiha DSWD kay iya na si awa. Maunay tinud-an nga istorya. Muna nga ma-frustrated lamang ng mga minyo naman tami anak pero tanawa silingan may gatiman hinoon ane. Pero at least the common reason ngano man ta nga ngano magminyo man tungod kay gustong nay anak, di ba no? Nya, kung di magkaanak, ma-frustrated dayon. Ayaw mo ka-frustrated ka mong dili makaanak kay plano nas Ginoo tanan. Iyahan ni ang tanan, no? Yan na payuban po niyo nga ay padir usara ning among anak di lamon ni paparion kay usik kaayo, gwapo ra ba ni? Ato pa mga pari mangilad og nawong. Di ba kadungog mo anak? Oh. Nya dili lang niya, among anak babae, sus mawala na ni among apelyido ani kay Ilisan na. Nakuha nila mga igsoon. But the common desire there is makabaton og anak. Ngano man nga naa ng desire sa tao mga igsoon nga kinahanglan mo produce gud siya og liwat niya mga igsoon. Ngano man. Usara gito mong anak. Hunaw-na ako no, kung ang tao dili manganak. Unya, magsigig kamatay ta. Unsa may tabo na to? Mapuo ta. Mapuo ta. Mabi ng pagbuhat sa Dios sa tao, babayi o lalaki o gihiusa, aron mo'y mo padayon sa kaliwat sa tao mga igsoon. Muna tumong anang kaminyoon. Munang kamong mga minyo, ayaw mo kahadlok og panganak. Ala po mga minyo na, madlok pong manganak. Mag-usaday mo magdulok, magtukso ka nagdagom, skalimutaw. Maghiusa mo. Nyay mo kahadlok ka namin, asus ko padir, kanang igo na ng usa. Usa. Ug narigusyo pa na, alkansi man ta anak. Nga naman, duha mo kabuk, nya usa ra inyong giuli. Di alkansita. Dili mo? Ay kan igo na ng duha father, nisabot na break even now, watay ginansya. Oh, manang panganak mo, ayaw kahadlok. Sus ko pader, mara ka musulti anak pader, sus ka ng pagpakaon, pagpa-eskwela, paggastos, sus ko. Kadungog man na ro panahon na. Ako di ko mahibulong anang panguna-una mga igsoon. Kaya nga no, muna yung mga tao nga nausab na ang ilang values, nausab na ang ilang pananaw sa kinabuhi. Unsa nga kausaban, kay nadala na sila sa gisulti ning kalibutana. Unsa gisulti ning kalibutana? Charity begins at home. Kabalo mo ng charity begins at home? Maunay pagtulunan mga igsoon nga ang matag usa nato mahimo na tang dalo sa atong kaugalingon.
Mahimo tang sigurista, maniguro tas ato bahala na ng uban. Kay charity begins at home. So unsaon man nato pagtuman sa pagtulunan ni Kristo nga nagkanayon. The greatest gift that a man can give to his friend is to lay down his life. Dungog man ang pagtuluanan ni Kristo? Ang pinakadako nga gasa nga kayhatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala mao ang iyang paghatag sa iyang kinabuhi. Ya makahatag ta anak, charity begins at home man. Bahala na yu. Yabi to tag kaldero. Mao na kumaw nang pananawuna maison, mo na makita na to. Mga ginikanan, sigurista kaayo sa ilang kaugalingong kalipay. Dili kuno makapaanak, pero pangutano, pila may inyong pilde sa istil o sa inyong daog asa pinakadagang pilde. Nya di ta kapakaon sa inyong anak? Pila kuno ka karton nga lungnik inyong nahurot iihira nga di mo kapakaon anang kinabuhi nga gihatag sa Dios ninyo? Liwat na sa inyong liwat, bukog sa inyong bukog. Kay makuhaan ang atong kalipay. Nagpakadiyos ta sa atong kaugalingon, mga igsoon. Munang dini mo makasabot ngano nga sa atong simbahan mga minyo gani nga magamit og contraceptives, mortal sin. Kay bukasyon ninyo ang paghatag og kaliwat sa tawo, mga igsoon. Wa man ni masabtirong panahon na. Unsa day ang anak? Tinuod mga igsoon, kanang inyong anak nga gitawag ninyong inyong anak, inyo ang anak sa pagkatawhanon apan hinumduman nato nga bisan tuod og inyo ng anak gasa sa inyong managtiayon nga kinabuhi apan matag usa ka nato inyong anak gasa to humanity. Every baby nga matawo mga igsoon is a gift to humanity. Munang bisan tuod exclusive ninyo na nga anak sa inyong katawan apan inclusive na siya sa humanity. Ngano man? Una na ako na, atong balikod akong giingon ganina, kung walay matawo, magsigit ag kamatay, unsay may tabo na to? Mapuo ta? That's why ang atong mga anak di ay is a gift to humanity. So kamo mga magtayon naghatag mo gasa, aron nga ang tao dili mapuo. Tanawa to mga tao kaniadto nga napay pagtuo mga igsoon, nihit pa kayong kwarta sa una. Wa man manghadlok og kuan dagag anak tag 16, tag 18, nangabuhi man. Ngano man kay mga kugihan magudto silang mamunlay. Nya karon daghan na og kwarta, mahadlok na nung mga anak. Kay di man kabalong manlungag mga igsoon kay igo ra mang mamukong. Dili ba? So munang what values do we have mga igsoon? Muna nga dili ta kasabot sa gitawag na tog eternidad mga igsoon. Ngano man kay ang pag-produce dayon anak mga igsoon mauna na ang atong gitawag participation of eternity. Sa ato pa ang desire dayon nato nga mo-produce og anak aron dili mapuo ang tao muna ingon tag atong anticipation o participation sa eternidad nga niapatan ning kalibutan na. Mo bitan nag-ingon may son nga o mag-desire na ka, nagunang desire sa tao ng mga anak siya, kay muna ingon nga naan na ta sa eternidad, apan wala pa. Oh, ha? Naan na ta sa eternidad, apan wala pa. Kay participation pamanta mga igsoon. Mo bitaw na nga kabahin sa kinabuhi nga gihatag sa Dios nato mga igsoon, giapil gyud ng give, gasa sa gitawag sex and sexuality. Dili aron abusaran, lingaw-lingawan, kundili gihatag ng maong gasa sa sex and sexuality, meaning ang ulag mga igsoon, aron nga mo pag-proliferate sa human race. Una na ako no, kung kitang tao wala tay ulag, makighilawas ka ta? Dili. Una-una ako ng tao, dili makighilawas, kay wala sa ulag. Na kay mga tao? Wala.
Nya magsigit ang kamatay, unsa may mahitabo? Mapuo ta. Maobitan na mga igsoon, ako ang balikon, ibalik na to, munikidala ta sa kamatuuran, the truth sa atong human, nga participant na di ay ta sa eternidad. Maobitaw na nga kanang atong sex and sexuality, gamito na sa mga minyo. Kato lang mga minyo, ang dili minyo, ayaw mo. Samot na, kung maparihong bayi, parihong laki, unsaon man pag-produce og bibi, anak. Di yun nakaproduce og bibi. Nya mo nagpadayag ko sa inyong makahigwaos din na. Muna sa atong sibahan may suon, lahi ra gyud ang atong direksyon. Ang atong direksyon tuwa sa gitawag truth of revelation. Kamatuuran sa gipadayag nato mga igsoon sa Dios. Munang makita naman nato kung naatay pagtuo. Mobita na atong baliko no, munigis ko ta na alitas ebanghelyo. Balik ta ha. Nga dinigis ko ta nga adunay ang mga Saduceo may atos atong ginunya. Logical ka ilang presentation, pure reason. Nga ningon sa kung pananglitan sa atong balaod ni Moises, no, ningon nagudaan no, nga ang tao kung magminyo ang magulang, kung maminyo nga dili makaanak, kinahanglan ang asawa sa magulang pangasawon sa manghod aron makaanak sila, dili ang kunon sa manghod kundi iya na anak sa iyahang magulang. Unya karon dunay 7 ka managsuon. Pareho silang nakapangasawa sa byuda sa ilang magulang, pareho silang walay anak. Kay kailang mo produce magyog baby kay eternidad man kahane. Daon sa igingon, pag abot na sa pagkabanhaw, kay banhawon magkaang tanan, makitanay na ta, kansa man siyang asawa. Muna'y pangutan, very logical. Pero kung naata sa mata sa pagtuo mga igsoon, dili ta maglisod pagsabot ni anak. Ngano nga mangitag anak ang tao niining kalibutan na. Kaya ang atong pagkinabuhi ning kalibutan na mga igsoon, dili na ni pareho sa eternidad. Kaya ang eternidad, wala na to'y katapusan. Ang dinhi, palanglitan, dinhi. Mangaon ta, gutumon ta. Kaya mo manatong ingon, sige ayaw kaon, kaya mamatay ka. Muna makaon ka, aron pagpakabuhi ka. Nakuha niyo mga igsoon? So muna pagpasabot nga wala pa ta sa eternidad. Pero pag abot ta sa eternidad, wala may katapusan. Di na ta mangaon, dili na ta magkuan dito. Sana mamunlay. Ano magkay? Wala may kamatayon dito mga igsoon. Wala may katapusan dito. Kay eternidad naman to, pagabanhawon naman ta. Munang dinhi, muna makasabuta nga magminyo ay ta dinhi, kay ug dili magminyo, what will happen to the human race? Muna nga kamo nga dili makaanak, ay mo ka discourage kamong mga makaanak, produce mo mga anak. Nya mo kahadlok ngano man. Tanawa ra gud o. Ngano mahadlok mamog mga anak. Nga kundi mo tagag anak sa Dios bisag unsaon pa niyo gihimo, di gyud mo kahimog anak. Bay kamong mga minyo, mangutana ko kunyo, honest lang. Kanang inyong kinamagulangan, kapila mong gahems aron mo pa ipakatawo. Ha? Kadaghan. Yang anong karapaman sa mga nataos, kadaghan ato, anong pagprimiro, usada yon. So, os kagatos mong magim, os kagatos pa inyong anak. Nganong ang logic, dili man ingon anak. Kadi man ta magbuluot sa kinabuhi, mga igsoon. Dunay tag-iya sa atong kinabuhi. Maghalatag sa atong kinabuhi. Muna mga igsoon, manginaot kita. Nga kita nga mga Kristiyanos karong panahona. May sama unta ta sa atong panahon sa kinabuhi. May sama ta sa karaang katawan sa Israel. Nga gisgutan sa unang pagbasa. Kadun mo sa unang pagbasa. Gikutlo sa Makabiyo. Nga din, doon na mga Hudiyo na pito ka magsuon. Unsay gisgutan dito, gipatay sila no tungod sa ilang pagtuo sa Dios. Na unsay ilang giingon, ligon ang ilang pagtuo sa Dios. Unsay ilang giingon, pakamatya namo ang pagtuo sa among mga katigulangan kay mituo man sila pagkabanhaw mga igsoon. Munang wa sila maluba sa hagit ning kinabuhi.
Na mauunta kini ang mahitabo natong mga Kristiyanos isip mao ang bag-ong katawhan sa Dios nga gitukod sa atong Ginoong Hesus. Nga magpanaunta kita nga maglig-on sa atong pagtuo o paglaom di anang kinabuhing tunay ug nga kitag tanan pagabanhawon sa katapusang panahon. Aron unta mahimo ta nga magmadaugon diining atong pakigbugno sa panaw sa kinabuhi sa kaluwasan ug maato ug makasulod kita sa gisaad nga Pinoy-anan ang kabilin sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.